Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Sa imong ikog nga tampalasan, ikaw unta magligon gayud ka na mo. Gangab as nguli sabat. Gagabas ngali, Ongolok uka, ongulok oka, arilok uka, arilok oka, nunga ubuyak. nunga oboya, Rakutin dasan kap mane. rakuten dasan kap mane. Mayong buntag ka rin mo, Chumari Pinapinis. Mayong buntag sad, Padre Ferde. Unsay update sa mga nanghitabo kagabi? Kaluoy sa Ginoo, epektibo ang akong gihimong kampanya uban sa mga tinugyanan sa palaod ning lungsod sa Latiera. Salamat sa Diyos kung mao ka na, Padre. Daghan ang nangandam og pang-alkunta sa mga daotang linalang. Hinungdan nga sagad sa mga nabiktima, kadtulang mga padrungon nga gusto bulaag sa panahon sa gabi. Mao ba? Tipila ni mga batanon nga mga padrungon sa ilang mga ginikanan. Gilapa sa mga mangtas o gihutdan o pugo. Kinuo ko. Magsulti o yata kung maghigayon ka, Chumari. Sigurado, Padre Ferde. Karong adlaw, ipahigayon ang dakong panagtapok sa mga sakop sa kultong kapatiran sa espiritual. Apan, narestro kini og sa business summit. Padre Ferde. Unsa di ay? Mao ka na reklamo sa atong mga hinanib kagabi. O, Senyor Supremo. Simbergwensa gayod ka ng pareya. Nahig al kontra na gyud siya kang Senior Supremo, Minard Buenavides. Dakog na himong kadaot sa atong nga hinanib ang mga holy water nga ilang gipang-apot-apot. Sagdi lang. Kay dili na magdugay ka ng pareya. Ha? Usay mo buhato niya? Simbergwensa! Kano sa matikagitagaan og katungod aron magsusi niya ng mahina? Tarsila! Sorry. Pasensya na kayo sa akong gipangutana, Senyor Supremo Minard Benavides. Ayaw yun upsa ang akong pailob ni mo, Tarsila. Makat-on kang mulugar kung asa kan hiangay. Kalma lang, good Menard. Kainit pa sab ni mong uuy. Kanunay kong saputo na ng Tarsila. Kay ngano, hangtod ba daay karon? Padayon paghihapon niyang gidot-dot ang iyang kaugalingon ni mo, Menard? Oo. Og numero 1 ka ng hinungdan. Kung nganong init ang buot ko na diya. Sabtalang good na unsa ka ba? Di baya lalim ng mahigug mata, Menard? Unya, di tapansinon sa atong gipahinungdan ini. Oh, Rolayda. Langga. Swerte kit kaayo ko. Kay ako mo ay napili ni mong higugmaon, Menard. Espesyal ka alang ka na ko. Oh, Rolayda Palangga. Dini suod sa kong dugay. salamat Ikaw ha. ngayon. Hangad gamay. Ang imong ubol-ubol. Menard. Rolayda. Palangga. Ang bigat la nga bugada. Naasi sa sud sa lawak ni Sir Minard. Nagkunsa na karon sila din sa sud. Minard, nasabot kong bugat niya kay imong buot nga rin ako. Gainit kay imong dugo kung ako na imong ikaatubang.
Pero kung si Rolayda na gani, mura kang permi gibayaw sa kapunaw-punawan. O kalagot, buwisit! Mudalikid lang muna ta sa kumbento. Makisulti na ko si Padre Ferde. Okay, Chong. Agad-agad ko ni mo permi. Salamat, Krish. Nindot kay mo na ako naon, no? Nga human sa unang pagsubang sa takdol nga buwan, jutay rang nahimong biktima sa mga daotang linalang sa kangitngit. Tinuod ka na. Pero, mas nindot yun kung way bisan usa ang mabiktima, di ba? Oo, maugit unta ka na ang mas nindot. Kung buhian lang ni Papa Minard ang iyang pagpangamahan sa kulto. Wanaon niya'y mga daotang linalang sa kagabion ang manghasi. Oh. Hello, Padre Ferde. Timing kayo nga, nanawag ka. May pag-park na ko sa kotse din sa gawa sa kumpento. Mao ba, Jumari? Nara ka diha sa kumbento, Father? Wa ka mulakaw? Niyara ko, Jumari Benavides. Ipaabot ko ikaw. Paabutan mi diha, Father. Kauban ako si Krisha. Pamin ako, Padre Perde. Kaluyan ka sa Diyos, Jumari Benavides. Paminasap ko, Father. Kaluyan ka sa Diyos, Miss Tricia. Lingkod ka mo. Salamat, Father. Salamat, Padre. Dili pa lang sabdugay nga nanawag na ako ang Chief of Police sa La Sierra. Mau ba, Father? Gipasalamatan ko niya sa kalampusan sa akong gisugyot na kong kampanya nga pagpang-apod-apod o mga binutilyang holy water. Epektibo gyud tinuod kayo, Father. Pipila ra gyud kabuok ang nahimong biktima gabi. Lahi sa nangagi nga mga higayon. Kung maminaw lang yun ang mga tao, o mutuman o mga pahimangno, di yun ay makahuygo ang mga dautang linalang. Uban sa hugot ng pag-ampo ngadto sa Diyos nga labing kamanan. Dalaygon gayod ang atong amahan nga langit. Kami ni Ana sa 5-star hotel din sa Latira. Supremo Minard Benavides. Welcome to Leatera, the gateway to the most glamorous and supernatural Tierra del Sol. Excited ako makita ang palaiso sa ibabaw sa Dako Bukid, Senyor Supremo. Ato karang maong dapit, Professor Swami Sandival. Gasa kana alang sa matinud-anon nga magtutuos kapatiran sa espiritual nga gustong angkunon sa ambisyoso ra kayong si Amahang Barsero. Klaro kayo nining monitor sa CCTV. Tao nga dali kayong nakapalayo sa gate. Dili kasarangan ang iyang lihok. Murag... si Darwin nga ang kasing-kasing iya na sa demonyo. Kinahanglan nga masayod ni si Amahang Barsino. Gusto, susihon ko una ang gate kay murag si Erwin ka nang nagbuyod. Sila kining tibuok pamilya ni Erwin nang ligdas nga pulos wa na'y kinabuhi. Nang lagom, mausab ang iyang asawa o duha ka mga anak. Gipamatay sila ni Darwin nga usa na kademonyo. Wa ko kiniikahin mo, o dili ko kayo di kayo mo ang ingon-ining tabua. Sophronia, magbayad sila. Wa na laing nga naghimo ni ini. Amahang Barsino, gikasubo ko kaayo kining hitabua. Dili kinihimo sa punyong busa ayaw palayog pasaylo ni Amahang Barsino.
mosunod kita sa proseso. Ipaibaw ta kini sa kapulisan ug agi og pagrespeto sa ilang pagka-awtoridad. Tuan na ang duha ka mga ambulansya. Nagkisakyan sa upat ka mga biktima. Duha-duha sa matag ambulansya. Ang mga pulis na lang mo'y nagpabilin aron mag-imbestigar. Si Darwin, asa na siya? Nasa gibutangan ni mo kaniyang lawak. Kalmado na kayo siya. Sayon ra kayong suguon. Ug utukan siyang pagkademonyo. Nasayop na ko sa una kong pag-ila kaniya, Senior Supremo Bernard Benavides. Kasado na ang paghukom sa kulto ni Barcelo. Og si Darwin, dako siya og ikatabang aron mahugno na ang tabagak ng mga antagonista. Kinsay isunod sa paglapa ni Darwin, Senior Supremo? Kinsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!